Hello guys, maayong hapon guys. Kumusta ang tanan? Kumusta ang kinabuhi? Sulod sa pila ka bulan nga wala ta nagparamdam no? Kumusta ang mga kinabuhi na to diha? Nabay mga problema nga moabot or nabay mga problema nga gisagubang? Dili lang man siguro ako ang naay problema nga gisabugubang kami nga mga family, di lang man siguro ako, tanan man siguro tano. So wala tay lain wala tay lain nga kanang wala tay lain kanang kusog or wala tay lain nga kanang kakuanan og kusog, kakuan og strength para malabanan nato ang mga struggle, para malabanan nato ang mga problema sa atong kinabuhi nga ato ang nasagubang or ato apang masagubangan no. Wala tay lain pang pakuhaan og kusog kung dili gid ang atong labaw nga makagagahom no. Ang atong buhi nga Dios nga naa sa langit no mga igsoon. Ami kay palandungon no, kamaayo sa atong Ginoo. Bisan tuod sa ato ang kapadlungon diri sa kalibutan guys. Mga igsoon ko, grabe na ang trahedya nga nahitabo karon sa mga lain-laing nasod, bisan pa man diri sa Pilipinas. Grabe ang mga trahedya, mga sakuna nga giparanas ni sa Ginoo sa atoa para lang ma-remind ta nga dili di ay dili di ta angayan nga makalimot sa iya, bisan na lang pagtawag na lang sa iya, bisan na lang 5 minutes lang istoryahon nimo siya no. Kamusta kayong tanan diha? Kumusta mo tanan? Asa man mo dapit karon nga lugar? Hopefully na safe mo sa inyong mga balay, sa inyong mga dalanon no. Dili lang yun ta mo mawala sa paglaom nga ang tanan natong problema dunay kasulbaran pag-abot sa unahan no. Sama namo karon nga naa gyud mga problem, dili mi na to maiwasan nga naa gyud mga problema. Isa na sa financial no, kay perting paita karon nga panahon guys. So perting paita sa panahon, napay panahon diri nga init kaayo unya mugalit lang og ulan. Atong mga last week naka-experience ko nga kana gani naka-experience ko guys na kanang perting ubo na ko almost 1 month siguro na akong inubo. Sakit na kaayo ang akong mga diri, tapos ang ako ang likod sakit na kaayo iubo, pero wala lang jud koy share ko lang, wala jud koy lain nga gitawag si Papa Jesus yun Lord unsa man ning akong gibati, naghinaot ko nga kinikwaon kay sa tinuod lang dili lang mag-ubo. Sakit kaayo imong mga baga, murag mga taktak imong diri, imong baga murag mahimo murag ma-disalign tungod sa kasakit, tapos imong diri sakit jud kaayo siya. Una nga karon nga panahon angay gitang mag-ampo, angay gitang magpailog. Karon nga panahon angay tang mapag-ilog ang tawag doon mapagpailog tungod kay kanang karon nga panahon daghang mga problema. Syempre chismis, kanyo kay chismis, dili na to maiwasan, pero daghan chismis. Ang imuhang chismis no nga ihatod panalitan mo share kag chismis, maabot sa unahan punan mo lang. Wala jud kay tawo karon nga kana ganing kanang si tawagan, wala kay tawo karon nga kana ganing kasalikan kung dili imong kaugalingon lang, salig sa imong kaugalingon. Tawag sa Ginoo natay problema, dili ta mo tawag sa silingan kay napay kuan ana nga ikaw ray daotong gihapon. So ako advice lang no guys,
bisan ako diri sa balay, nagpundo lang ko diri sa balay, walay gawas-gawas. Magawas lang ko pag na ako'y kanang customer nga na ako'y customer diri sa balay, magawas lang ko kanang magpa-cleaning. Oo, magawas lang ko para kanang maka-cleaning ko. Ya, magawas lang ko pag na ako'y tuyo diha sa unahan, ana. Pero makadawat gihapon kog chismis, no. Ano, ang mga tao karon ni nga init ng ulo. Ano, ako advice sa inyo guys. Ampo lang kita permi. Bahala ng mga istorya diha. Eh. Total, pagabot sa panahon sila may manumbag ana sa Ginoo. So, may hapon. Salamat.